krisis karon. Dili na sa tibok Pilipinas, kundi sa tibok nasod. Better stay at home, my boy. And go something like this. Yeah. Hoy undo, kinsa ko'y ganahan ning mga problemang atong giatubang. Undangin na ang mga kabuang, dahil yung mabadlong dili makatabang. Giingnan pagpuyo sa balay, paggawas manuon ang mga giatay. Tanawa na padayong tinagdanay, sa virus kagaw nga makamatay. Simple instruction dili kasabot, sila Panginoon na magabuot. Kalabis paon ay makalagot ning ubang katawhan nga walay buot. Sige pa bata, sige pataane, kung nilis tuhon wala tay maane. Asa naman atong pagkaluapay din sinisin, daghang ang reklamo ninyo kaming mga netizen. Sige suroy-suroy, sige gawas-gawas, sitahon sa pulis pa kayong mangulipas. Kung maunay permi ninyo nga buhaton, krisis nga giatubang na tumagpadayon. Kamot may hugas-hugas, wala maka-face mask, favoritos virus nga dadalag malas. Kung mag-istoryahay, pwedeng dugula, why social distancing ni mga tawhana. Gibaliwala tambag sa DOH, mga gahi ug tulo ay pagkapa-age. Kung maoy magdaghan, jutay ra, kalamit na puyon dito sa North Korea. Wala mong tay labag, kung mutuman lang ta, magpuyo sa balay aron ma-safety ta. Kay dili makita ang atong kontra, among ang tanan, tibo o pamilya. Kaya ang kagaw, nagikan sa laway, butapot ang droplets, ikaw yun mayayay. Inom ka nunay o vitamin C, una imong body, kaligo perme. Kanong naglimpyo, hugas o alcohol, sanitize o sabon, ayaw o kagool. Ang importante, perme matampo, ako ng COVID-19 atong masumpo. Hoy undo, kinsay ko'y ganahan ni mga problemang atong giatubang. Undangin na ang mga kabuang, kay inyong mabadlong dili makatabang. Giingnan pagpuyo sa balay, manggawas manuon ang mga giatay. Tanawa na padayong tinagdanay, sa virus kagaw nga makamatay. Simple instruction dili kasabot, sila Panginoon ang magabuot. Kalabis paon ay makalagot ning ubang katawhan nga walay buot. Hoy undo, kinsay ko'y ganahan ning mga problemang atong giatubang. Undangin na ang inyong pabuang, ang inyong babadlong dili makatabang. Giingnan pagpuyo sa balay, manggawas manuon ang mga giatay. Tanawa na padayong tinagdanay, sa virus kagaw nga makamatay. Simple instruction dili kasabot, sila Panginoon na magabuot. Kalabis paon ay makalagot ning ubang katawhan nga walay buot. We better stay at home, kay sa COVID wala tay gahom. Hinakot walay mga mong, kaayuhan atong tumong. Let us pray for the family, let us pray for the frontliners. Kini ang panahon sa pagtinabangay, dili ron panahon sa pagdinasilay. Let us pray for the frontliners, let us pray for the family. Kini ang panahon sa pagtinabangay. Oh yeah.